Bakal. Ay, sige, hilunggo kay hilunggo. Hindi pa bakal na eh. Sa bakal Pila ba? na eh. Ano? Uod sudan bla? Chicken lang, chicken. Chicken? Okay. Oo. Chicken na lang. Isa lang kabilog. Tag ano na? Ano? Gulay? Ano imo kani? Oh, ano na? Ano lang ya? Oh, pak lang. Pork chop imo. Kani og unsa imo? Pila tanan? Haman ani imo? Gulay? Kani? Mayra da. Kani? Oh. Oh. Gulay? 60. 60 pork. Oh. 65 di ay kay 20 ang kuan. 20 ang gulay. Mani. Why gid no ano kabalo sila na ano na bakal? Ang bakal sa amo na kon. Nagpalit la. Nagbili. Bakal. Ay sige hilunggo kay hilunggo. Oh. Oh. Bakal. Iban man ang mga sabot di sa Cebu bla. Ang sabot sa Ilonggo. Palit. Bulbul. Palit. Oh na, kami daw nagkalingan ako vlog, mother. Di ay. Ah. Kuwari iya. Yan. Ana. Ila tanang ko ta. 95. Kani lang. Ang suklirik ko. Pila ka bilog mo hao? Putos manidim ni bilog. Bilog. Pila ko Vlog. Pila tanan